Na ako'y pangutana, insecure ba ka? If you're just gonna hurt other people, stop. Hi! This is MLT again and welcome to Monette Vlogs. Thank you so much guys for watching this video and thank you sa tanan na nag-like and subscribe. Thank you so much, and especially if you are new to my channel, thank you so much for clicking this video and please do not forget to like and subscribe. Yes! For today's topic, I will be sharing with you this topic about insecurity. Na ako'y pangutana, insecure ba ka? Since daghan kaayo ang mamublima no na nganong inani ko nganong sila anak, 'di ba? So I mean kitang tanan na atay insecurities. Okay? Whether we deny it or not, naadjud tay insecurities in life. Yes, daghan ba ka og pangutana, daghan ba ka og pagduda sa imong kaugalingon, like makapangutana ka, nganong siya puti, ako morena? Nganong siya tangkad, ako dili? Nganong siya na ayon ana, ako wala? Or kung kamo, nganong siya taas og ilong, ako dili? Nganong siya angayan, ako dili? Daghan ta og gina-question, daghan ta og ginapangandoy nga unta na ata, pero wala sa atoa. Now, pangutanon ta mo, insecure ba ka? Istoryahan nato, maayo ba kung ma-insecure ang isa ka tao? What makes it good and what makes it bad? So, unahon na to. Para sa kuha, maayo nga ma-insecure ta. Nga no? Pasabot, una sa tanan, dawat nimo nga dili ka perfect. Dawat nimo nga naikulang sa imuha. Dawat nimo nga dili ka ing-anak ka maayo sa isa ka butang. Dawat nimo nga naa pa kay dapat i-improve sa imuhang kaugalingon. And that's good, right? So mauna ang imuhang himuon nga motivation, mauna ang imuhang himuon nga inspirasyon. Kay kung mahimo sa uban, pwede mo pud nimo mahimo. Kay wala ka, imuhang paningkamutan para naa ka. 'Di ba? Daghan kaayo og pwede himuon, no, nga makuha nato ang mga butang nga wala sa tuwa. But of course, in a good way. I mean, naa kay mga mahimo nga pwede nimo ma-experience tong mga butang nga wala sa imuha para mapunan ang imuhang feeling of insecurity. Kabalo ka nga wala ka ana nga skill, then try to learn it. Kabalo ka nga wala ka ana nga butang, then if you really wanted those things, then work hard for it. 'Di ba? Kung natay feeling of insecurity, diha na to matest ang atong kaugalingon. Diha na to makita ang atong capacity. Kung gusto kong jud nato, ato adyong buhaton, 'di ba? So diha magsugod. Mao ni nakanindot kung insecure ka. Mas ganado ka, mas inspired ka, mo try og butang-butang. Karon, what makes it bad? Mahimong dautan ang pagka-insecure kung mandaot ka sa imuhang isig ka tao. Kay tungod na ibog ka, di nakaganahan sa tao. Imuha siyang dautan sa ubang tao. Kung naay mo puri o mo praise sa isa ka tao, na-insecure ka ato, dili ka mo agree, di ba? Labaw sa tanan, dili maayo ang mahimong insecure kung makasakit ka sa ubang tao. Unsay angay na buhaton? If you can do something about that insecurity, why not do it? Why not try it? Diba? Like, kung physical appearance lang, pwede, diba? Daghan na kayong pamaagi karon. If you really wanted, no, to have that kind of feature or what, then try. Mas maayo nga i-try nimo, diba? Kasi sa dili. As long as kaya nimo. Gamita ang pagka-insecure nimo para matry nimo ang mga butang nga gusto nimo makuha or gusto nimo matry. But again, kung kaya lang. Kay ang pagiging insecure, mo ni mag-push sa imuha
to do greater things. Muna mag-push sa imuha nga kaya lagi na nimo, makabuot lagi na nimo. So go for it. Kung kaya nimo, kung wala kay mga tao na mapasakitan, then go. But then again, there's always a bad side sa ginatawag na tong insecurity. Sama sa kong giingon, kung makasakit ka sa ibang tao, gumikan anang pagka-insecure nimo, then that's bad. Dili maayo. And, halata na ra ba kaayo karon ng mga taong insecure? Halata kaayo. Makita nimo ang mga insecure nga tao. Kana ganing naakasakali pa yun. Yung makita yun mo silang wala nilipay. Buhatan kanila og issue. Dautan kanila sa ubang tao. So, ang pagiging insecure to the point nga makasakit ka sa ubang tao, maunay dili jud maayo. Kung insecure ka, if you cannot do something about that insecurity, just keep quiet. Ayaw pandaot sa uban. Kaya nga no, mabalik na sa imo. Ang tao nga naminaw sa imo ha, nga ginadautan nimo isa ka tao tungod kay insecure ka, halata kaayo. Ma-feel gyud na nila nga insecure ka. So you better close your mouth. Kung wala kay mahimo. But, kung na kay mahimo, like, pwede nimo himong inspirasyon tong tao nga imong gika-insecurean, diba? Himo nimo siyang inspiration, then that's good. Work for it. Why not? Ayaw dauti. Learn to appreciate what you have. Kay kabalo ka, dili lang ikaw ang na-insecure. Wala ka kabalo. Insecure kaayo ka sa ubang tao, pero ang ubang tao di ay insecure po kayo sa imuha. Again, if you can do something about your insecurity that is good, and dili makasakit sa ubang tao, then do it. That's how you can improve yourself, and that's good. But if not, and if you're just gonna hurt other people, stop. And ayaw pandaot, you better close your mouth. So guys, kung feeling yun ninyo nga insecure kaayo mo, face the mirror and appreciate what you have. Always do that every morning, every day. Buhata na. Dili siya dali. Of course, it will take time. So, guys, that would be all for today's video. Yeah. So, thank you so much for listening. Unta, no, sa atuang naistoryahan karon, unta, na-inspired mo, somehow, nakita ninyo kung unsaan naa sa inyo, ha? Okay? And, learn to embrace yourself, and that's it. You're beautiful, you're precious, you are special. Okay? But for others to see and realize that, of course, ikaw ang pinakauna dapat nga makarealize, ana. Okay? Yeah. So, it is a process. Take time. Don't hurry. Okay? So, yeah, that would be all for today's video. Okay, so thank you so much, guys, for listening and watching this video. And unta, for my next videos, naamugi hapon. Yeah, so, thank you so much. Bye for now. Bye-bye.